Hello! Naon tag saging. Dah. Alina. Sugod na ta? Oh, tira oh. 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 Slow des ginamos din oh. Stipingan na ginamos oh. Oh. Dulaan sa ginamos ba oh. Yo, kangka. Hadlok ginamos. Gihugaw-hugawan sa ginamos, gipasalom sa ginamos, giwaswasan. Ah. Mainit ako tubig, palong doon ay. Kalaman. Kurinder eh. Ngaon ta? Isod kayo eh, butangan sa cellphone ba? Pag-inom ng tubig. Ah, patungan na to. Naligok nagdagat ba? Ah. Sawa, awa, hindi nga ka. Ikaw na. Ko. Ya, kung isa ya. Ha? Kung isa. Kadoon sa dito ganina oh. Ay, sa ditong ganina. Ganina. Haha, ini. Shkablish. Slow. Ikaw na da. Mukbang ni, sila nagtabi. Ginamos, so tarong, ganyan naman sa tuslo dia. Sige. Tiratik, kaon. Kaan mo ko? Boleh sa imong kamot, makita. Awa. Utang na to ginamos sa babaw. Chona ko. Hindatan, jumpa di jang. Ha? Ningkida. Paano? Tikman namin ba? Angaw eh. Ha? Ya, ako ba? Sige pa. Sige, slow na ko. Ngamutukan ko. Okay. Tiyo. Ya. Mukbang pero gamay rato akong gikaon kay dito lumi. Hindi ka ganaan. Ginamos na oh. Ito ganis mas. Balik si Alpia. Kasi sa Bisayan. Ang kana, andan na to sila. Kanya ka lang. Ha? Kung nabilin saging baka na kuha. Sulo dia, padangan to ginamos sa babaw ba. Isungit sa kuha. Ayo. Ako yung kaon. Ayo. Huwag. Oh, ya bedang. Bedang atas babaw. Diba? Bedang to, dami. Nga. Mami. Ikaw. Susulat na ko ni kuan. Sa ganini. Ang sila. Tingnan mo sa imong ulo. Bye, salamat. Bye-bye.